We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning ug happy Wednesday mga kapuso all over Mindanao. Ato sa kamustahon ang ato mga kapuso sa Kalamansig ug Senator Ninoy Aquino sa Sultan Kudarat Province. Sa may buntag. Good morning Subjail, di sab nato kalimtan nga kamustahon ang mga taga Mahinog ug Mambahaw sa Camiguin Province. Mga kapuso karong buntaga dungan tang mapapasana all nasab kay kini usa ka viral couple ang atong makauban. Nag-viral sa social media ang ilang prenup photos kung unsa ang ilang love story. Kana ang atong siron kauban ang newlyweds nga sina Alan ug Elel Ulandag. Samtang say maki-ride sabta aron suruyon ang mga lugar sa Mindanao kauban ang rider ug vlogger gikan General Santos City nga si Van Napeda. Og sa Best Talk, makachikahan natin ni Resi, si kapusong Jeremy Sabido. Apan una ka na mga kapuso mag-history sa ta. Nasayod ba mo kung kinsa nga mga Spanish explorer ang niabot sa isla sa Camiguin sa Northern Mindanao kaniadtong 1565? Sila si Ferdinand Magellan ug Miguel Lopez de Legazpi. Gitawag sab isip ginsiliban ang maong unang mananakop sa isla niadtong 1958. Nagikan ang ginsiliban sa Old Kinamigin word nga ginsilipan nga buot pasabot tigbantay alang sa mga Moro pirates. Ug sa pagkakaron, usa na kalungsod ang ginsiliban sa Camiguin Province. Mga kapuso, laing newlywed couple na sabang atong makauban karong buntaga nga mi viral sa social media ang ilang prenup photoshoot nga gihimo sulod sa bus. Ngano kahana? Pwes, kana atong siron kauban ang bagong kasal na sila Ma'am Elel ug Alan Ulandag gikan Dipolog City, Zamboanga del Norte. Mr. and Mrs. Ulandag, good morning kaninyo ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ba ang buhay bagong kasal? Good morning po, sir. Okay lang po, sir. Happy. Glad to hear nga gina-enjoy gayud ninyo ang inyuhang kinabuhi isip magtiayon. Pero Ma'am Elel ug Sir Alan, paunsa ba nagsugod ang inyuhang love story? Paunsa mo nagkaila hantud karon nga naabot gayod sa kasalan? Kanang pag nasugod among kuan god kay nakoy kuan kanang nagbiyahe ko dito sa ilang lugar sa Mutya sa Zamboanga del Norte. Dire nga mga 30 kilometer from Dipolog lang pod. Dayon nasay kuan kanang nasay nanguyab niya ba dayon pagkabalo nga single mom siya murag ni back out din gihatag ang iya number diri nako konduktor nako motong dito mi na among gitextan then wala mo reply dayon motong gipangita na gi-search na mo sa Facebook ngalan dayon motong nakita na mo ga message ko then ga friend request ko dayon mga after 2 days pa siya ni reply din gi-accept ko niya mo tuloy-tuloy na din among kuan sir tuloy-tuloy na din ang among pag-chat text tawag Wala ko nag-expect nga iya kong i-surprise. Di ay to, desidido siya sa ako nga iya kong kuanon kanang uyabon. So ako ra pod wala ra pod ko nga kay nahadlok lagi ko sir sa mahitabo ba kay syempre broken hearted ba ako sa una then mabalik na pod ma-recall kay isa ka single mom sir, hadlok ba agad kayo sa imo nga mosulod kag laing relasyon. So wala ko nag-expect nga moabot mi sa kasalan. Ikaw Sir Alan, diang ibawaan nimo ang kaagi ni Ma'am Elel no wa ba kagibati og pagduha-duha
o gikursunadahan na lang gayud nimo siya? Kursunada yan kay nagkaminyo ay no. Kursunada jud kay siya sir kay niingon ko ako siyang giingnan nga dili ko deserving para nimo kay syempre single mom ko nya na ako'y anak. So siya nga gusto gyud siya napagali mga nahitabo sa amo ang panagkuan sa among panag-uyab kanang about sa pamilya kay di man gyud na siya malikayan nga basin og dili siya seryoso sa ako kay syempre naanak ko'y kaagi nya nadawat jud ko niya thankful kay ko niya sir kay wala jud pagduha-duha ba pati siyang pamilya open kayo siya sa ako kanang support kay sila mo nang nagpasalamat jud ko sa Ginoo ba nga niabot siya sa akong kinabuhi og niabot ang pamilya sa isa't isa namo nga nagkakuan ba kanang nagkasinabot karon. Grabe ka bless ang inyuhang relasyon, Ma'am Elel. Pero ma'am, unsa ba ang kining konsepto likod sa inyuhang viral photoshoot? Sa kanang katong pangitabo karon nga nag-viral among sponsor amo ang photoshoot, ako din nagplano adto tanan nga mag-prenup me kay syempre sa isa sa imong tibok timong kinabuhi kas ara mahitabo ang kasal og remembrance remembrance ba so isip na siya sa bus akong naplano simple ra gud to nga shoot sa amo sir pero kami ni ana ako ang photographer nga ati mangita daw kog unique nga ano kanang na ang background nga amo ang suoton amo ang i-prepare niingon ko sa iya nga kami man ang unique gang kami ang unique mo nang kami re picture. Nag-expect po ba mo ma'am nga mahimong viral ang inyong prenup photoshoot ug mahimong inspirasyon sa mga netizen? Wala kami nag-expect sir, wala ko nag-expect nga ma-viral ang akong post, amo ang prenup sa bus. Siguro daghang nakarelate kay syempre basta driver sweet lover daw. Pero dili karon ang ingon siya, basta driver loyal sa partner. Si Sir Alan, sir kaning basta driver sweet lover pero sa imuha pinasahi kay tungod basta bus driver loyal sa partner. Tinuod ba ni sa imuha? Tinuod na sir, tinuod. Kay wala namang gyud, siya namang gyud. Grabe, in love gyud mo no sa usag-usa. Pero ma'am, makatistigo ba ka nga loyal sa partner gyud si Mister? Oh yes sir, loyal gyud siya sir, makaistorya jud ko kay sa among panag-uban sir, wala ko'y nakita niya nga kuan pa siya laing babae, naaman jud mag-chat, normal man gina siya sa kuan pero gibali wala ra pud nako kay syempre matured naman gud ming duha og mga panghuna-huna. Ma'am Elel, una matapos ang atong interview karong buntaga, unsa ba ang imong mensahe kang Sir Alan? O Sir Alan, unsa pod ang imong mensahe ngadto sa imong misis? Akong mensahe sa ako ang bana nga unta patagan siya kana na ang good health lang sige kay sa ihang pagbiyahe unta may love nga tagaan kag kusog paghihapon nga mangningkamot sa atong relasyon og naara pug ko mag-alalay sige nimo Kanang magpadayon ng iyang gugma nako unta nga. Dito dangtod ni magkuan uban. O kuan kanang I love you. Truly, love is in the air. Grabe ka sweet sa inyong relasyon. Dagan kayong salamat, Ma'am Elel ug Sir Alan Ulandag sa inyong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping mo diha sa Dipolog. Daghang salamat sir. God bless. Thank you kayo. Mga kapuso, relax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. More chikahan o good vibes ang hatod sa besto kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat Ojo. Maayong buntag mga kapuso. Welcome to Besto. Karibuntaga ato ang makauban si King sa GMA drama series na Ang Dalawang Ikaw. Walay pa ako di si kapuso after Jeremy Sabido. Maayong buntag Jeremy, welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Okay naman po. Ayan, maayong buntag din po sa inyo, Attorney Resi. And you look so happy ngayong umaga. What's keeping you happy naman these days? Yes, syempre, masaya tayo dapat lagi para healthy din. Nakakatulong din sa immune system natin. And
ano ba? Kasi marami akong project. And speaking of project, kaya nga during our last interview, you've shared with us your excitement to be part of Ang Dalawang Ikaw. Kumusta na after series of tapings kasama ang buong cast? How has it been for you so far? Ayan, okay naman po. And ayan, marami po tayong natutunan and mga naging kaibigan dito sa ating laking taping and sa ating soap na ipapalabas po. Ayan po. Hindi ka ba nahirapan dito sa role mo naman as King for this drama series, Jeremy? Siyempre po, kailangan ng pressure para gumanda rin po yung ating palabas. Yung sarili ko din, pinipressure ko lagi para maibigay ko lagi yung best ko. At a lot of people are curious kasi nga parang you're going to tackle about the challenges ng isang tao na merong dissociative identity disorder. Ano yung magiging role mo naman sa buhay nila Mia, which is played by Rita, and the Nelson or Tyler, played of course by Ken Chan. Ayan, ako po ay kaibigan po ng isang may sakit po na DID. And as King po, kailangan ko yung intindihin and nauunawaan ko dapat kung ano po yung mga bawat problema po ni Nelson. Ayan, ako po yung nagko-comfort sa kanya every time na meron siyang problema po. Hindi ba ito nalalayo sa personality mo sa totoong buhay, Jeremy? Nako! Malayo po. Ayan, si King po kasi ay medyo nerdy po siya. And si Jeremy po ay madaldal. Ayan, bibong-bibo. Yan po. Ang taas Yan po, ng energy. malayo. Ayun. Opo, full of energy po talaga. Naku, ang sarap po siguro kasama din sa taping, Jeremy. Sa mga cast ba, who are you closest to? Close po kami ni Jake Vargas po. Ni Kuya Marco Alcaraz. Ayan, Joanna Maritan. Lian. Si Lian Valentin yan. Yan po yung mga naging close ko po doon. Actually, yung band po namin, every time na meron po kami day off, nag-swimming kami lahat. Yan. Kung ano mga ginagawa namin, games, yan po. Ano ang mensahe mo naman sa lahat ng mga sumusuporta naman sa iyo, Jeremy, lalo na dito sa Mindanao? And at the same time, please invite them also na abangan ang Dalawang Ikaw. Ayan, sa lahat po ng sumusuporta sa akin dyan, maraming pong salamat. Sa lahat po ng mga nagmamahal po sa akin, lubos po ako nagpapasalamat sa inyo. And mag-iingat po kayo palagi, lalo na po sa panahon na ito. Stay healthy po. And God bless po sa inyo lahat. Huwag na huwag po kayo magsasawang suportahan ako and gagawin po yung best ko lagi. Ayan, inimbitahan ko po pala kayo lahat dyan na manood po na Ang Dalawang Ikaw. Ayan, malapit na po yan ipalabas and marami po kayong aabangan dahil napakaganda po ng story po. Pinaganda po namin lalo and binigyan po namin ng justice ang bawat karakter po. Daghang kaayong salamat, Jeremy. Continue to spread good vibes. Daghang kaayong salamat for your time. Salamat po, attorney. Thank you po sa inyo lahat dyan. And that was Kapuso actor Jeremy Sabido. Chill lang mo mga kapuso kang mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sa inyong pagsuroy-suroy sa mga nindot nga lugar sa Mindanao, naka-realize ba mo kung paunsa ba ninyo ma-share sa uban ang mga picture-perfect nga view? Aron niya somehow ma-amaze sab sila sa mga makita dinhi sa Mindanao? Well, usa ka taga General Santos City ang na-inspire nga magbuhat og kaugalingong vlog. Aron ang iyang mga nasuroy nga mga lugar, pinaagi sa rides, makita sab sa kadaghanan. Atong ilailahon, si Van Napeda. It's a great morning, Sir Van, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Hi, Jill. May buntag kanimo ug may buntag sa atong tanan nga kapuso nga nagatanaw kaning nga istasyon. Diri karon sa General Santos City, GCQ pa kami, pero anytime soon pwede na kami kalaag na pod ug manglaag ta, Jill. Wow, great to hear that, sir. No, excited ako nga puhon-puhon kung okay na ang tanan. Unta, makasabay ko sa imong mga rides ug mga laag, sir. Ayan, yes sir, no, unang-una, paunsa ba nagsugod kini imuhang pagkahilig no sa motor riding? Well, una, wala yung gagawas kaayo kaya akong trabaho dahil lang sa sunod sa balay, online job. Until nga nakadesisyon ko nga magpalit og motor kay mo may maapa sa pobre, Jill. Ang kahilig na ako sa motor nagsugod gyud. Katong mga times na kailangan nato og mga self time kumbaga ginatawag nato.
karang mga oras na medyo sad tagamay, broken, in love, kanang mixed emotions na kailangan na to i-express sa lagyo nga lugar. Lami gyud ang paminaw nga mag-rides. Muna kay mga kauban nga riders pod. Yes, Sir Van, unsa ba ang kining nahimo nimong inspirasyon nga sugdan kining ginatawag nimo nga Born to Ride? Hello mga ka-Born to Ride Philippines! Magandang araw sa inyong lahat! Kamusta kayo dyan? Ang karing Born to Ride Philippines na ako nga vlog, Jill, nagsugod ni siya kay gusto na ako una-una ma-document lang ako mga laag with friends. Ang ako mga naadtuan nga lugar, gusto na ako ipakita sa ako mga anak kay I am a single daddy of 4. Gusto na ako ikwento sa ilaha kung unsa kanindot nga mga lugar. Gusto na ako ipakita gyud ang mga naadtuan sa ilang papa. Kanindot siya ipadayon kay puhon-puhon, maliguang na ta Jill, di ba? Naatay tanaw-tanawon, kauban na atong mga anak o atong mga apo. Oo, sa imong mga ride, Sir Van, asa ba nga mga lugar na imong naadtuan ug asa nga mga lugar ang kining maingon jud nimo sa imong sarili nga napawaw jud ka samtang katong the time no nga nitamak jud ka sa mong lugar o gusto pud nimo nga balik-balikan? Halos tanang probinsya gyud sa Mindanao hinuon, Jill. Wala lang ko kaadto sukad pa sa Tawi-Tawi ug Basilan, which is goal gyud ako na siya nga maadtuan pod. Ang tatlo ka lugar nga paborito gyud ako adtuan, ang napawaw gyud ko pag sugod gyud ako adto dito kay sa Kalamansig bitaw sa Sultan Kudarat katong Balot Coral Beach. Isa sa ka beach nga balot nga daghan kaayog corals gyud nga nindot, Jill, sa ubos og labaw nga pagsalom gyud nimo sa dagat. Grabe gyud kanindot ang mga corals dito. Ang ikaduha, ang Matigol Falls sa Arakan sa North Cotabato. Naging paborito na ako to sa Jill kay niadto ko dito heartbroken. So niadto ko dito February 14 para mag-move on kunuhay. And it went successful. O syempre, dili tungod lang kay naging paborito na ko siya tungod kay na ay feelings nga attached. Nindot gyud siya kaayo. 500 meters siya nga drop nga falls and unspoiled ang nature dito. Grabe ka fresh, grabe ka nindot. Og ang view dito, breathtaking kaayo. Ang ikatatlo nga paborito na ako ang lugar, syempre, dili lang sa Jensan. Isa siya ka camping site, ang tawag na mo ani kay Malyango. Naging paborito na ko siya kay Duol. Og isa pa, nindot kaayo mag-relax dito, mag-camping, and then makita na ako ang city lights nga dili Saba. Wow, ug mas kuya po ato Sir no, kung dito gid mo sa falls nakita po ang imuhang the one, di ba? Pero kaya ako ra isa ato nga time. Pero sir, unsa ba imuhang first nga lugar nga naadtuan ug ga-capture imong moments dito sa pagsuroy-suroy? Ang pinakauna gid nako nga lugar nga naadtuan nga nag-vlog ko kay actually ang Asik Falls. Pero it turns out nga syempre baguhan pa ko ato nga vlogger, dili pa kay ko lakas og loob. And then medyo lain ang dating sa bashers ako ang ginabash nila the way I talk. Sadly, I have decided to delete the video. Pero mao gito siya ang pinakauna gyud. Oh, pero practice makes perfect jud sir no, pero along the way no, na-practice na gid nimo og murag fluent ta ka sa imong mga vlogs. Pero tama ba ko sir, ang kining Asik Falls na siya sa Alamada, North Cotabato? Oo, naasa dito Jill, nindot din siya. Nakaadto na ka? Actually wala pa, pero nadungog nakita lang nako no sa mga photos sa social media og naibog jud og plano gid nako na nga adtuan. So no ta mag-uban ta sir no. Adto ta. Pohon sir kung okay na ang tanan. Pero sir, nabay times nga kining sa imuhang paglibot-libot, sa imuhang pag-rides, uban pud nimo ang imuhang mga anak, mga chikiting. Sa karon dili to gid pwede kay mga gagmay pa, mga 12 years old, 10, 9 o 4 years old. So dili pa gid siya pwede, pero actually gusto ginako sila ubanon pag pwede na, pag dagko na. Pero sama ba sa uban sir nga naga-ride sila pero nagrupo sila o na sila kauban? Ikaw ba nga napud ka or solo ka nga naga-rides o nagkasuroy-suroy sa nakadaiyang lugar din sa Mindanao? Usahay Jill, solo ko, usahay na ako'y grupo, ang XRCP Jensan. Kabalo ko mananaw na sila. Pero sa tinuod lang, nindot pod mag-ride nga solo o nindot pod nga mag-ride nga grupo. Wala ko'y mapili kay both nga experiences okay kaayo. Kining sa imuhang paglibot-libot, unsa pa imuhang mga nakatunan o discover sa mga nagkadaiyang lugar dinhi sa tong isla sa Mindanao? Daghan pag yun kaayo Jill ug wala na discover diri sa Mindanao kay kabalo naman ta sa image sa Mindanao nga abi nila gira-gira lang diri pero actually dili abot nato og lagyong lugar makasalamuha ta dito og mga Muslim, mga Tiboli, mga Blaan, nindot sila og pagtagad sa mga turista sa tinuod lang. Og ang mga views diri Jill, grabe siya ka unspoiled. Kung nature lover yun ka, nindot yun kaayo nga i-explore nimo ang Mindanao.
Wow, gusto yung mensahe ni mo sir no, sa mga sama ni mga riders nga buot pod nga i-share ang ilahang mga nadtuan ng mga lugar pinaagi sa pag-vlog. Kani, una, ayaw ka ulaw kung Bisaya ta, kung gahi ta managalog. Make videos nga ma-proud mo nga ipakita sa inyong mga anak pohon o mga apo pohon. Sa mga kapuso na ito magatan-aw, keep on exploring our beautiful places here in Mindanao. Pag-post mo og videos, pag-post mo og pictures, ay para mabuhi nato balik ang atong local tourism diri sa Mindanao. Wow, great to hear that, sir. Thank you so much, imuhang tabang pohon, sir. Ug unta, makiride po ko sa imuhang mga lakaw ug mga suroy pohon. Thank you so much, ug see you soon, sir. Ang taas ka sa ko Salamat po, Jill. May buntag. Say pinaagi sa iyang pag-vlog na share sa rider ug at the same time, traveler nga si Van Napeda ang mga nindot nga laganan dinhi sa Mindanao. Samtang Jill, gipamatud-an sa viral couple nga sina Alan ug Elel Ulandag nga dili tanang mga driver sweet lover. Sanglit si Alan, iyang gipakita nga basta bus driver loyal sa partner. Sana all! Wow, alam ka sunod po sa ka-sweet nila, oy. Bitaw, samtang mga kapuso, atong atangan ang karakter ng kapusong Jeremy Sabido sa upcoming GMA advocacy nga ang Dalawang Ikaw. Mga kapuso, ta na-inspired na kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Kate McGahan nga love can be found in unexpected places. Sometimes we go out searching for what we think we want and we end up with what we're supposed to have. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow, mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa Pilipino.